Alang sa mas hapsay ug hamugaway nga padayong pagpangapud-apud sa dasig Sugbo digital card sa Argao, adunay gilatid nga pamaagi ang pangagamhanang lokal ubos sa pangalagad ni Mayor Alan Cesaldo. Namahayag si Mayor Alan Cesaldo sa wala pa sugdi ang distribusyon sa additional cards ni atong Hunyo 16 Huwebes alang ni atong adunay partially damaged houses. Nagihanay na nila ang pamaagi sa verification, distribution o pagpamalit sa partner merchants aron malikayan ang kayagaw. Matag card adunay redeemable value nga 3,000 pesos. Doon na niya posibilidad nga human mahatag ni Gob, magkunsisok ni tanan, magdungan og lugsong, magdungan og pangumpra. So mao ni nga among gi-arrange karon, gi-assign na mo unsang adlaw pila ka barangay. So every day dunay assigned barangay with that specific number. Ug dili ka kaanha anang adlaw nga belonging ka anang barangaya, you have to wait until the entire 45 barangay nakaadto na sa iyang turno. Then balik na sad for the next cycle. Tambungan sa 45 ka barangay kapitan ug ilang konsehales ang pagdawat sa 15,328 kadungag nga cards nga adunay kinatibuk-ang kantidad nga 45.9 milyones. Ipadayag usab ni Mayor Cesaldo ang suporta sa Argao sa Executive Order No. 16 nga giluwatan ni Gobernador Gwen Garcia nga nahatagan na og ratifikasyon sa Cebu Provincial Board niadtong Hunyo 14 pinaagi og ordinansa may kalabutan ang optional nga pagsulob og face mask sa mga open ug well-ventilated nga lugar. Ang Municipality of Argao fully support ni Governor Gwen sa iyang Executive Order No. 16 nga naghatag og optional ang paggamit sa mask in public places. So kami suportado because we believe in our governor. Unya kay Bawmo, wa siya laing tumong kung dili alang ra gyud sa kayuhan sa Sugbo. Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.